Saman ang mga opinyon sa Angkor o programa kini iya lamang ug walay labot ang management ni ining istasyon. Ladies and gentlemen, the show is about to start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Are you ready? Are you ready? Alright! Magandang umaga Luzon, Visayas, ug Mindanao. Welcome sa atong tulumanon, inyong tulumanon, ato tanang tulumanon. BBM Show. Buhay na buhay sa Makabuhay Show. Ang matagusan nato diha karon nga mga naminaw. Hala sige dayon labi na katong nagtan-aw nagtutok sa tong live karon. Hala dayon mo dire, hala sige. Unya katong mga nakasulod na dire sa ato ang live, paki-share ninyo mga palangga, mga gabirada. Di ba? Mga kamakabuhay, kumusta mo amigos? Buenos dias, gracias senyora. Adlaw karon nga Miyerkules mga igsoon. Ala sige, sa ato mga followers din ha sa Radio Birada Mati nga page, o ga syempre pa sa Wing Stories nga page, o ga syempre pa mga kabirada. Ay naku hamo hangyos birada wing kaninyo be. Hangyo lang, paki-share naman po, paki-comment, paki naman. Okay, siyempre ba, no, sa makausap pa, ang katong mga nagmugot diha, Ismail Gamay. Oo, nako talaga ha. Nako mga igsoon, alam nyo ba mga kabirada, kadiyot lang, kay wa man day ko nakadugang dere. Nako, bebe, diyot lang, daghan na dari ani, oy. Oy, nako, kadiyot lang, tuana. Tuana. Akong gililid speakers mga kabirada, hala gamay na maladay ang adlaw mga igsoon. Pila na lang ka adlaw bi atong paaboton, sobra duha ka bulan na lang magpasko na. 74 days na lang. Nabay mga pagpangandam na inyong gipanghimo diha mga ninong ninang, tito tita, angkol angkel, auntie, lululula, ala ati ati kuya ugo uyab diha di ay apil. Alright. Sige og gawa ka kapangandam, total duha pa ka bulan pagpangandam nimos kapaskuhan ha. Pili pa ka makaipon o gaubay-ubay. Pero bago mga igsoon, oo, bago ang kapaskuhan mga igsoon, ala, naapatay paabuton mga igsoon, eto na! Hapit na ang atuang anniversary mga kabirada diri sa Radyo Birada 92.5 mga igsoon. Bosa, agoy sa gipromise nato diha kaninyo. No, sa ato ang mga programa diri sa Radyo Birada 92.5 sa Mati City. Manghatag, magapod-apod tag mga papremyo mga igsoon ko. Wow!
Oo, kana gumikan kay kamo mismo mga kabirada ang naghimo nga mamahimong numero 1 always ang ato ang Radyo Birada 92.5. Siyempre mga igsoon, uban ka na sa pagpaningkamo sa tong station manager Birada Lito Labra. Oo. O niya, siyempre, ang ato ang mi bugsay sa atong panag-uban-uban usap, no, naadiha si Birada Dave. O, mi banat usap diha kaninyo, of course, ang ato ang regular anchorman ni ining ato ang programang BBM Show, si Birada Wing Kawili Igsuon ko. Ay, nako talaga ha. Siyempre pa, diri sa atong programa, no, sa atong programa mga kabirada, hatag-tag pa premyo, magpatag na tas tong mystery box. Apan ang atong mystery box atong gilingi-lingi dire, wa na plastar. Diot lang ha, standby sa kay atong i-plastar kadiyot lang. Okay, na 400 pesos na ang sulod sa ato ang mystery box og batag-anan nimo unsay sulod ni ana, imuha na ang 400 pesos. Kadtong dunay mga balayro nun diha nga mukante daw og 400 pesos ubin baka kapin 400. Oo, makatabang ning premyo ni aning ato ang mystery box igsoon ko. Muna ha, kung gusto mo mutagan, tawag na sa tong numero 0997-224-3591. Hayop ka talaga! Oh my goodness, si Aro gawa na nakuha. Ha? Si Aro. 0997-224-3591. Pwede po mo manawag igsoon mga kabirada sa numero 0929-413-0313. Nakuha ba na nay tatay? 0929-413-0313. Muna ang pwede ninyo nga tawagan mga igsoon para ato ang matag-an ang sulod sa mystery box kantidad 400 pesos. Gawas ni ana mga igsoon atol sa pagsaulog nato sa ato ang anibersaryo sa Radyo Birada 92.5 igsoon ko. Manghatag og pa-premios Birada Wing. Ilahi po nato ni ha. Kaya kining pa-premyo mga igsoon sa makatubag sa tong pangutana in relation sa ato ang anniversary sa Radyo Birada Mati. Ay, mohatag tagpa-premyo. Pinaagi sa pagtunol ni Konsihal JR Pang. Wow! Muna'y tinuod nga nagpangga kanato mga kabirada. Okay kayo? Ala, sige, igsoon. Katong mga bago lang nakasulod sa tong live, hala, sulod mo dire. Mao kini ang atong programang BBM Show. Buhay na buhay sa Makabuhay Show. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Ala, sige, banat na ta mga igsoon. Gumikan kay Nana, naglaom na ang atuang panag-uban-uban. So, manimbaya. Sigurado yun, ha? Sog na natok manimbaya. Siyempre, Lord, salamat kayo sa imuhang grasyag panalangin nga giapod-apod sa amoa diri, Lord. O siyempre pa, salamat sa adlaw nga nindot kaayo karon. Sa tanan nga mga gihatag nimo, Lord, nga libre, salamat kaayo ni Ana, ha? O siyempre mga igsoon. Nako! Maayo nga pagpaminaw diha kang Governor Ati Govna. Oo, si Governor Cora Malaniaon. Good morning. And of course, maayong buntag usab kay Vice Governor Nino Oy. Mga board members, gikan sa Distrito 1 ug Distrito 2, good morning. Special mention ako ang tulo ka tatlo ha. Miyembros tatlong bebe. Oo, nadiha si Kuya Harold Montes, napod si board member Ruchi Ravilo, o si board member Daud. Good morning kaninyo diha. Wow, nakaplastar mga igsoon, doon na tayo hinabiyon unta karon nga senador. Oo, pero ato asang giplastar og una kay ato ang tagaan og panahon nga kining makatambong pud siya sa iyahang meeting. No, naa sila'y meeting manggod mga kabirada. Oo, si Senador Bongo ako untang hinabiyon karon naka-schedule pero amo ang reset na lang. Atong atangan na lang mga basinog kanagyong naagyud siya live na to madungog mga kabirada. One-on-one na to nga interview sa ato ang senador sa Pilipinas, walay lain ang atong SBG.
si Senator Bongo. Ayan. Ato ala na sang ilig mga kabirada kay moaginod ta sa ato nga panaguban-uban sa ato nga uban nga mga topiko. Public service po muna tayo mga kabirada bago po tayo magsimula sa ibang pag-uusapan ngayon, ha? Aba, ay pasensya na ho kayo at sinusubukan nating magtagalog kasi ho, ang dami pong nagme-message sa atin, no? Kasi napapanood po din tayo sa YouTube. Oo, tapos nag-request po yung iba na hindi nakakaintindi ng Bisaya. Abay, baka pwede daw magtagalog si Biradawing kasi ho, ang dami nang nanonood sa atin ngayon. Aba! Oo naman. Sinagot ko lang yung request nyo. Anyways, mga kabirada, oo. Naantay i-public service o sa mga kabirada ha. Gumikan kay Dunay cellphone nga nahibilin sa tricycle. Oy! Oo, kadili lang. Tricycle ba to? Oo, kadit lang ha. Good AM, Sir Wing, please ko. Manawagan unta ko sa nakakuha sa akong phone. Nabilin sa pedicab. Tama yun. Oo, pedicab o tricycle. Same ragod. Kagahapon, mga between 12:30 to 1 p.m. ko nakasakay Vivo Y11 red transparent ang casing. Naapod to name nako sa likod sa phone. Dili pod jud to niya magamit kay ako ato ipablock if ever dili mauli. Na ako ihatag sa makauli sa phone. Thank you kaayo. Si Ma'am Archie Albutra Fitzgerald ang name sa likod sa phone. Oo, palihog ko. Ayan mga kabirada, katong mga dunay malumong kasing-kasing ug maayo ang ilahang serbisyo, maayo tiunay ang ilahang pagserbisyo sa ato ang isig kaingon. Palihog pag uli sa dili ninyo gamit. Kaya ang mohatag og maayo nga pagserbisyo ngadto siyang isig katao samara nga nagmahal ka sa imong isig kaingon. O di ba? Yan, importante po yan. Isa sa rason po na ginawa ang programang BBM Show, yung buhay na buhay sa Makabuhay Show, para po makapagbigay serbisyo sa ating mga kababayan. Di ba? Public service o syempre pa, kanang para sa health issues nato, katong mga health concerns ninyo mga igsoon, nga dugay-dugay na ninyo nga gipatambalan sa mga nagkadaiya nga mga kining institusyon sa kining ospital ba. Oo, nagbalhin mo og government hospital from private, from private na po, gabaling na po government hospital. Ang uban diha nawadaan pagsalig sa ilahang doktor na ngita na puglaing doktor. Oy, wag kayo ganyan. Oo, baka naman ang kulang sa inyo ay yung trust in God, di ba? Baka yun. Mag-isip-isip naman tayo mga kabirada. Alam niyo ho, sa ating buhay ay meron ho tayong 4 na aspeto. Yun yung spiritual, emotional, physical, and mental. Kailangan po yun, 4 na aspeto sa ating buhay. Abay, dapat i-heal natin. Wow, nako. Salamat kay Ma'am Bambi Alejo Kiliano Maygon. Ako aning coach sa Validus. Oo, sa lahat ho ng gustong matuto sa Validus na pwedeng pagkakitaan na by i-message nyo ako at maitutulong ko dyan sa inyo. Oy, nako. Trying hard tayong magtagalog ngayon, baka naman. Kay Mary Jean, good morning. Happy lagi ka, sir. Happy mo lang, ingon ni Joy Lito. Good morning, kuya, og sa katawhan sa Davao Oriental. Mato daw ni board member Harold Montes. Minaw si board member Harold Montes karon ha. Sige, kung doon na mo'y mga kining ipaabot sa kining sangguniang panlalawigan, dunay mga balaod nga gusto ninyong hisgutan nila, iaminda, labi na to mga barangay opisyalis nato diha sa nagkadaiyang mga barangay na minaw karon, pwede na ning nga gamiton ninyo nga programa para makatabang punta sa inyo ha. Di ba? Nako, sandali lang. Abay, meron na palang tumawag sa atin, hindi man lang natin nasagot. Oh my goodness. Sorry ha. Call me back para sagutin ko rin kayo. Sinsya na po. Tao lang. Dili na ko na ibutang sa tubangan para makita na kung doon na bagay manawag. Anyways, mga kabirada, ang atuwa nga para guban-uban sa
mataga alas 10 sa kutob alas 11 mga kabirada. Sayuta mo sugod gumikan kay amo ni ang atong setup. No, sayuta magsugod 9:50 start na tas tong programa kay para pag 10:50 alas 10:50 human na tas tong programa. Mo to nga tubag sa uban nga nangutana na tingala daw sila nga sayo lagi ka magsugod sir di lagi alas 10. Di mi makasugod sa imuhang start. Oh my goodness. Oo. Aba, yan yun. Mo na nga tong sistema diri mga kabirada ang uban nga natingala. Gumikan kay kinahanglan na to magsayutag sugod mga igsoon kay daghan kayo ta mga stasyon nga naka-hook up. Oo, daghan kayo all over the Philippines mga igsoon. Kaya ho, hindi na lang natin i-mention yung iba. Oo, kasi basta ang ato ang panaguban-uban mga igsoon na nukanta diri sa Radyo Birada Mati. Yan. Oh. Okay, di ba? So, ang una nato nga pwede nato ma-mention ang Maragusan, no? Kay naminaw diha sila permanente pinaagi sa ato ang Bob Radio sa 98.9, no? Diha sa Maragusan, ha? God bless ninyo tanan diha. Makabuhay day. Okay, sige. Ang clue nato sa ato ang mystery box. Duha na sila ang kanag-uban, gitanggal siya ang kauban, nagsulo na siya, mo nang di na siya pwedeng gamiton mga kabirada. Ikaduha nga klo, nara, paminawan ninyo kay pinaagis tingog niya inyong mahibalan mga kabirada ko. Ala, otroho na to ga kulo-kulo ha? Ay, nako. Oo. Dili siya gadget. Dili siya sabon. Dili siya kapsula. Kanong mga nagunahon na diya og kapsul, dili ni siya kapsula ha. Dili ni siya EXL makabuhay kapsul. Ang dugang clue pag yun ani mga kabirada, kini siya nga butang, this is a thing. Kini siya nga butang, itong naglalaman po ay meron po siyang chemical na hindi pinagbabawal na ihalo sa EXL makabuhay capsule. Okay? Yan yun. At least meron na kayong clue dyan mga kabirada. Aba! Okay! Weng Balidong, no? Watching from Martinez Subdivision. Thank you. Thank you also sa ating mga sandali lang. Ang dami ng nakabinbin pala na tawag. Okay? Unahon nato nigtubag. Ang ato ang isa ka caller. Kadit lang ha. Standby caller. Kay ato aning iplastar usa. Ni RDI. Na RDI. Okay, nata sa linya karon na ato ang unahon nagtubag ang isa ka caller na to si 029 na standby pikas caller. 029, good morning. Hello, Sir Wing. Good morning. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? Si Mary Jean ni Sir. Mary Jane, taga-asa? Sa Kulian. Taga-Kulian. Wow! Kumusta ang signal diya sa Kulian, Mary Jane? Sahay, Sir. Wala-wala, Jud. Ay, okay. Signal. Salamat kay naakaron. Asa dapit? Sa Kulian. Mary Jane? Diri sa Kuan, Sir. Sa? May purok mangga. Purok. Asa nga purok na? Sa may purok mangga. Purok Mangga. Okay. Sige. Salamat kay Jane ha. Kay naakaron ang ato ang engineering sa Radyo Birada para maset og plastar diha. Salamat kayo Jen. Unya unsa may ikaalagad ni Birada Wings imo ha? Mutubag. Mutubag lang ko anang Miss- try lang ko tubag answer. Asa man sa mystery box o sa ato ang para sa anibersaryo? Ako sa mystery box. Ay, sa mystery box. Okay. Sige. Unsa may sulod sa atong mystery box Jen? Kuan try lang ako Sir kanang kuan Ay, oo. Unsa man gyud? Hala. kanang plastic yan kuan sa tawag ani Hala, plastic ha? Hello Jane. Asa na ka Jane? Jane. basiyo sa Sir kaning vitamins na wala sulod.
Sige daw, atong klarohon ang tubag ha. Plastic nga basiyo sa Vitamins nga makabuhay. Makabu- dili plastic nga basiyo sa nga haplas nga makabuhay. Okay. Akong balikon ha. Plastic nga basiyo sa vitamins nga makabuhay. Ay, ani sir? Klaro ha gyud. Sige. Basiyo nga plastic sa sir? Haplas nga makabuhay? Okay. So, mauna imong tubag. Oo. Final answer. Final na. Oh my goodness! Sorry, mali. Jane. Mali. Itimbaya na lang imong silingan diyan, Jane. Hello, Jane. Naapa ka, Jane? Uy, naku, nawala si Jane. Anyway, salamat kay Jane Dihas, Barangay Kulian, Purok Mangga, Patanlayo ato mga kabirada. Oo. Ang pinakadool, Purok Kapayas. Abi, Ay, nako. Diot lang sa pikas ato natutubagon si 524. Hello 524, good morning. Hello, good morning. Yes, good morning. Oy, power kay mga babae karon ha. Oo, si 524 taga-asa karon. Taga Matiaw. Taga Matiaw, pwede mahibala ng pangalan ni 524. Nurse. Ay, daan palagi ko, Nanay Mers. Ay, nako. Kumusta ang kalagsik sa lawas, Pirminte? Permanente okay. Ayun! Yes na yes, kaayos, Nanay. O, sige. Idugang sa maintenance ang EXL Makabuhay Capsule, Nanay, ha? Oh, makadaog ko ani ron. Agoy, og dili, patay. Sige. Sige, Nanay. Uy, 20 pesos ra ng kapsula, Nanay. Oo, ang uban gani diha, Nanay, kana imo silingan da, Nanay. Tag 100 pesos magasto sa kanang patad-patad. Ay, nako, nakarelate na yung silingan, Nanay, no? Okay, sige. Unsa may tag-ani mo sulod sa mystery box, Nanay? Taklob sa plastic nga soft drink. Tangklob sa plastic nga soft drinks. Tama? Yes. Oo. Final answer. Final. Ala! Ay, sayang. Gamay na lang yun ito, Nanay. Promise, Nay. Kanang inyong tubag, katong tubag ni Kulian og tubag ni Matiaw karon? Ay, doon na siya ay symbiotic relationship sa tama nga tubag, Nanay. Okay. Mangita ko diri ko na. Ala! Alaga yun. Bye. Oo, salamat, Nanay Mers. God bless. Makabuhay Day. Nako. Ay, nako. Sige. Sandali lang, mga kabirada. Abay, yung kanina po. Oo, ang dami na pong nagme-message sa atin, no, tungkol po sa paano daw sumali at paano daw manalo. Duha man ko ang atong pa-premyo, mga kabirada. Oo, ang atong pa-premyo diri sa tuang programang Buhay na Buhay sa Makabuhay Show sa BBM Show. Kining EXL Life and Herbs nga mystery box. Oo. Simple ra kayo, tag-anon lang ninyo unsay sulod ining mystery box. Oh. Nakuha na nila ang isa ka clue. Plastic! Murag ka nang imong friend ba nga gisaligan nimo unya gibulabog hinuon tanan. Plastic! Alright. Mo na. Di ba? Gitubag na nako ang isa ka clue. Doon na siya ay chemical nga dili pwede isagol sa EXL Makabuhay Plus. So, nahatag na nako ang clue, ha? Klaro na. Ay, nako. Ala, sige. O ang isa na to, no? Ang isa na to, mga igsoon, pa-premyo na to, ato anang i-present unya pag tungtong sa 10:45 or 10:40. Alas 10:40 igsoon, ato tong ibuhagay ang ato ang pa-premyo sa ato ang pagsaulog sa anibersaryo sa Radyo Birada Mati. Ay, nako gayon, ha? Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Okay, dirita sa ato ang mga mensahe diri karon, mga igsoon. Salamat kay Bambi. Oo, kay Mary Jean. Kay board member. And of course, diri kang Sarah, ang akong kapika si kinabuhi nga lagsik na kaayo gumikan sa EXL Makabuhay Capsule. Oy,
kining EXL makabuhay capsule mga igsoon no kadtong wa pa nakasayod ang pinaka the best ani sa atong mga igsoon nga mga kababayan-an labi na kadtong dili normal ang ilahang menstruation dako kayo ikatabang kining EXL makabuhay plus no mabalik normal ang imuhang menstrual cycle. Unya ang ato ang mga arthritisonon din ha. Bato-bato sa langit. Ang EXL makabuhay plus dako kay gikatabang sa imuhang arthritisonon karon. Si Birada Wing sa una grabe gout nako pertegyong sakita. Apan nagkahibalag mini ni EXL makabuhay capsule. Abay wag tang ang balatian oy. Nako gayod. Siyempre pa no sa ato ang mga pagsuroy-suroy diri sa kining tibuok Pilipinas, diri lang sa Visayas ug Mindanao mga igsoon. Duha ka bulan si Birada Wing gatuyok-tuyok sa Visayas ug Mindanao para ato ang bion kadtong mohatag og testimonya o kadtong mohatag og kining pagpamatuod mga igsoon nga naayo sila sa EXL makabuhay capsule. Ubay-ubay kaayo mga igsoon. No, daghan jud kaayo ang ato ang nahinabi. Pinaagi sa ato ang kining ato ang produktong EXL makabuhay capsule. Ania ang ato ang isa sa nahinabi mga igsoon taga Kalinan, Davao City. Og tinud-anay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, your all-in-one health and wellness partner. Loni Cabarubias Marquez, 51 anyos, sa Lacson, Kalinan, Davao City. Na-diagnose breast cancer, stage 3. At akong tutoy, sige nag-agas ang nana. Nibutog siya diri sa akong nipple. Di ko maduulog tao. Kay pertig bahoa. Pila ka bulan na nako nga lubog. Bayat na ko kaayo. Gamay na lang ko ang pirmahan sa wati. Nag-inom ko og EXL Makabuhay Plus. Sa pamahaw, duha sa paniudto, duha panihapon duhay. Pag-abot og tulo ka adlaw, wala na gani agas ang nana. Naulian ko sa EXL Makabuhay Plus capsule. Balik na ko ang lawas. Kami isa ka pamilya, mo ano na giinom namo. EXL Makabuhay. Salamat kaayo. Mao kadto usa sa hinabi nato mga igsoon taga Kalinan no sakop sa siyudad sa Davao. Ang iyahang gibati sa una mga igsoon no breast cancer. Apan sa kining kaluoys Ginoo o pinagis pagtanom pagtumar. Oo, lahi naman ang tanom mo eh. Pagtumar sa ato ang herbal nga kapsula, EXL Makabuhay Capsule. Dako kaayo og kining pasalamat si Nanay Leonila. Gumikan silang kawado, naglibog na sila asa nila ipatambal. Oo, bisag asa na lang. No, niya pong ni paniya. No, gumikas kalisod lagi. Galibog na ang banag kung saon na lang daw. Mao na nga medyo kining makasusubo atong panahon na sa dihang nahinabi ni Birada Wing. Pero pasalamat no? Salamat mga igsoon. Gumikan kay Nay EXL Makabuhay Capsule nga nakatabang kang Nanay Lunila diha sa Kalinan, Davao City. Og naapod tay mga nahinabi mga igsoon taga Mati mismo. Oo, daghan kayo ni nga nagpamatuod sa ato ang kining kaanindot nining ato ang tambal mga igsoon. Di ba? So ato ang kining ipaabot diha kaninyo ang usa sa atong nahinabi no nga taga Mati gini mga igsoon no. Ania karon ang tipik nga kabahin sa atong pagpaghinabi sa taga Mati nga naayo sa tungod sa EXL Makabuhay Capsule. Live nga interview nga another na po ni siya nga naka-experience ka maayo og epektibo sa to ang EXL Makabuhay Plus mga kaigsuonan. Gani mga ka makabuhay kini atong i-interview usa ka lalaki. Batanon basig naapay gusto karon diha nga pangita og pamanhonon pwede na ako ihatag sa inyo unya ang iyang cellphone number pero balik ta dire sa ato ang pinaka main nga topic Kuya Wing. Sir, kisa ka timong ngalan, sir? Ruji de Lagua. Si Ruji de Lagua, taga-asa? Sa Kabubuanan, Mati City. Okay. Sa katong wala pa ka nakainom sa EXL Makabuhay, sir, unsay mga ginapang bati nimo sa imong lawas? Luyaw niya sakit akong tiyan, hapdos akong tiyan. Kanang unsa man ang hapdos, sir? Kuto-kuto. Hapdos sa kuto-kuto gyud. Amo na ginatawag nga hyperacidity. Unsa may imong panlaing gibati ato? Luya akong lawas. Luya? Daugon ko pagtulog, aw kanang higda. Nya unsa pa gyud? Nya sakit kayo kung yang mangihi.
Manghe. Asa man ka nakadungog anang EXL makabuhay? Diri kang by wing-wing. Kanus amang ka nag-inom ato? May inom duman pa ba nimo? Wala na. Dugay-dugay na to. Mga pila na ka tuig nag-inom og EXL makabuhay? Na, mga tuig, sobra tuig na yun. Sobra tuig na. So karon, so kan pag inom nimo atong EXL makabuhay, naulian ba atong imong gibati? Ay, pero buyag kayo. Sige daw, pakipasabot daw sa atong mga suking tigpaminaw. Pag tumar na ako og EXL, makabuhay. Pero buyag na akong katong gibati na ako, nawala na. Unsa pay lain nga nangawala? Dili na ako maluyaw niya. Gusto mo ragaan na kayo paminsar na ako. Nabalik na ba atong gana sa kaon? Oo, halos kada oras kaon. Napabag kay laing gibati karon nga nagainom pa kag EXL makabuhay. Wala na. So sa tanan nga mga taga-mate, ako tamong ginaingganyo ha. Ayaw gyud mo kalimot sa pagpalit sa to ang EXL Makabuhay Plus sama karon sa gibati ni Kuya Rodji Dilagwa nga taga Mati City. Igsuon siya na alibyuhan sa iyang gibati nga hyperacidity. Gani ulawon man gud ning atong igsuon karon nga gi-interview no. Ganina iyang giingon nga unsa to sir? Hapdos na kay mga pait nga ginapangluwa. Init. Unsa pagilain to? Init isuka, aga na magsuka bitaw badigwa. Madigwa. Init karon pero buyag naman. Praise God. Muna karon mga kaigsunan ang ato igsuon nga si Rodji na alibyuhan sa panahon nga siya niinom sa to ang EXL Makabuhay Plus. Mga kaigsunan, ako ibalik diha kang Kuya Weng. Yes, salamat kaayos Kuya Warren da ito mga igsoon nga nakigahinabi sa ato ang gi-interview no sa kining nakasuway sa kaanindot nining ato ang EXL Makabuhay Capsule. Igsoon, no, ayaw mo kabalaka, no mga kabirada, ayaw mo kabalaka kay ang atong EXL Makabuhay Plus available sa nagkadaiya nga mga parmasya diri sa atong syudad sa Mati. Isang asa. O niya tibuok Pilipinas no sa Visayas ug Mindanao igsoon available ang ato ang EXL Makabuhay Plus. Katong naa diha naminaw nagtan-aw karon sa tong live OFW o sa NCR, pwede ninyo i-order ang ato ang produkto by online store mga igsoon no sa atong Lazada o sa Shopee mga kabirada. I-message lang ko ninyo kay para ato ang isend sa inyo ang link nga para dili mo mapiki mga igsoon. Anti bantay tas mga tao nga piki kay daghang kayo. Niya, bago ta mo bugsay sa unahan ato sa pasalamatan ang atong kaubanan si Birada Mina Sara, salamat kayo sa imo ang pagtunol pod sa pa-premyo. Birada Mina, salamat. Ay, nako. Andami na gyud. May salamat no from Tagum City watching right now. Thank you very much for joining this morning. And also kay Weng Bakidong watching from Martinez Subdivision. Thank you very much. Much. Oh my goodness. Eto na. Ay, kadiyot. Ha? Ulan niya. Nisingit si Jose. Ay, nako. Nako talaga. Alangan, ganihan na naghuwad sa imo, ha? Naabo dahil si Konsihal Imok. Konsihal Imok, ganihan na dahil ka. Ganihan na ko. Wag yung kunin mo interview, ha? Ay nako, lipay kayo karon. Naaday si Konsihal Imok ug naaday si Kusiday kauban day nato ha. The reason why I'm here because unsa na? Tarunga. it is because anniversary of our radio station is approaching you now. Di ay. Sige. Oo nga pala. Kaya pala pumunta dito si Councilor, si Konsihal Imok. Anyways, mga kabirada ha. Sige, onya pangutana ta na Lolo Imok o kang Kusi. Oo. O lagi. Ay nako. Nagpanikan pud Kusi o si Imok ha. Ato na nga ipangutana ang papremyo o atong ipangutana ang para sa anniversary nato sa Radyo Birada 92.5 mga kabirada. Unya taod ha. Magpasalamat sa atas mga nagsulod sa atong live karon. Si Anifel Australia, good morning. Matod pa niya, good morning to all listeners.
of EXL Makabuhay Plus Makabuhay Day to all of us. God bless. No, salamat po kaayo Anifel Estrella. Kay Romel Bidadong. Good morning, watching right now from Cebu City. Aba? Oh, kumusta ang Cebu? Kumusta? Oh, kumusta ang Cebu? Cebu bagyapon? Abaw gayod ha? Diyot lang, igsoon na, ato na ning itunol kay para daghan. Okay, diri sa atas mga mensahe. Oo, diri sa atas mga nag-message karon. Sir Wing, ingon ni 756 kani. Paminawa ra gud ninyo mga kabirada. Ingon pa si 756 Sir Wing, mao ni imong number. 756 mao ni akong number. Ala nag-reply. Ko lang gichik sir, di manggod matawagan ngano mana. Ala, kana lang. Ako'y natingala bitaw no. Pag mulingkot tas tong programa mga kabirada, mao ni problema ni Birada Wing. Hala kinsa kay nag-hack ani no? Nagay hacker ning ato ang number ba. Di man matawagan. Agoy. Agoy noy. Maunay giingon Biradawing ha nga daghang nalipay na apoy nasuko nimo Biradawing. Ay, konsyal imog sagdihinang nangasuko. Ang ato ay importante nga limpyo ang ato ang konsensya. Natural. I know you. I am very much know you. I'm very much know you. Oh my goodness. Naminaw day karon sa opisina ha. Oo, salamat. Yutang. Oo, na nakasulod ang atong cooler ha. 612. Hello, good morning. Good morning. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? Si Marijo Nugasir. Si Marjod? Marijo. Nugasir. Nuga. Taga-asa, ma'am? Taga Bilawan. Asa man sa Bilawan? 1, 2. Bilawan 2. Ay, Bilawan 2. Kumusta ang Bilawan 2? Okay naman, sir. Oo. Salamat ka. Okay, unsa may atong ikaalaga diha taga Bilawan? Mo tagaan po, sir. Patay mo ko sa imuhang mystery box. Wow, ang mystery box na to, madam, 400 pesos ug matag-anan nimo automatic imuha na. Hala, sige, unsay tag-an, madam? Kung ano siya, sir, plastic, sir, sa mineral water. Plastic nga. Sa mineral water, sir. Final answer. Final answer, sir. Hala ka, uy. I'm sorry. Sayang. Oo. Salamat, ma'am. Motimbaya pa ka? Ay, dili na lang, sir. Oo, salamat. Bye-bye. Makabuhay day. Ay, nako ha. Talaga. Basta ha, ayaw na mong hawa diha sa plastic. Oo, ayaw na gyud ha. Para ako po mismo, gusto na ko matag-anan na ni kay para... nako. Nakasulod si 754. Yes, 754. May I know who's in the line? Good morning, sir. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? Si Alexander, sir, Luisa. Taga-asa? Taga Kamansi. Taga Kamansi. Daghag Kamansi pahangtod karon? Sir, Okay, sige, di na ko maglangan pangutanan nimo kay daghang kayo naghuwat karon. Sige. Sa kantidad nga 400 pesos unsay sulod sa mystery box? Kuha na siya, sir. Unsa daw? Masiyo sa arko. Hala, di man kay maklaro. Kadiyot lang. Unsa daw? Basiyo sa alcohol, sir. Basiyo. Mystery box. Basiyo sa alcohol. Yes, sir. Final answer. Final, sir. Oh my goodness. Sayang tatay. Oo.
Better luck next time, tatay. Yes, sir. God bless. Ampings kanunay og ayog kalimti ha. Magmintinar gyud og EXL Makabuhay Capsule. Ayan. Gusto ko healthy ka. Ay nako, siyempre pa. Salamat kayo, Konsehal Roger Pabio. Naminaw ha. Dirita kang 908. Hello 908, maayong buntag. Maayong buntag 908. Dirita kang 782. 782, maayong buntag. May kontag, Sir Wing. Yes ma'am, alkansi ko, wa ko kailan nimo. Elizabeth ko, Sir Wing. Elizabeth, taga-asa. Dari sa Katmonan Community Resort sa Barangay Macambol. Kalayo dahil ninyo no. Sige. Okay, sige. Niya din ako maglangan pangutana ha, kay daghang kaayong naglinyag panawag. Unsay sulod sa mystery box, nanay? Kuanap ka ng basiyo sa plastic nga tambal. Sa kanang mga tambal nga paracetamol or biogesic nga plastic. Final answer na nanay. Final na yun na, pero answer yun na. Ganahan kay ko ni nanay ba? Nanay, salamat kayo nanay. Hala, nawala si nanay. Diri na lang ta. Nawala na to si nanay. Sige. Bidaw kisa maning 903. Hello. 9098. Kisa ni palihog? Si Adel. Adel who? Taga-asa ni si Adel? Lako din sa Barangay Signs. Barangay Signs. Taga-diha gyud ka, ma'am? Kalapagan ko dati. Daan palagi. Sige, si Adel buhat. Minyo, dalaga, byuda. Minyo. Pila ka buok? Duha. Ang bana. Maulagi ba? Sige. Ma'am Adel, di na ko maglangan kay daghan pa yung naglinya. Tawag. Unsay sulod sa mystery box? Dili na kuan kanang battery sa wall clock. Ambot nimo. Ingon mo ko kag dili. Sa daw? Battery sa wall clock. Battery sa wall clock. Final answer. Final answer. I'm sorry, my Goodness. Uy. Salamat. Salamat. God bless. Amping. Bye-bye. Bye. Okay, dirita sa kang kisa man dire. Daghana pag wa nakatubag. 903 kisa pa man eh. Hello. Kinsa hello. Hello, my buta kuya Wei. Hala. Kinsa na palihog? Si Angela na taga-Tagibo. Si Angela ng Tagibo. Parang palagay ko si Angela mga nasa 10 years old ka pa. 11. Ay, hapit. Aba ha. Sige. Kay wa man tanag kining limit og edad. Ato na lang ning pangutanon. DSWD. Sorry ha. Taga-Tagibo, Angela. Unsa may sulod sa mystery box? Buta nga galig tubig nga mineral water nga gibot nga og bato nga giyog-uyog. Daga kumplito. Final answer. Final. I'm sorry, Sayang. Sige, go ahead. Great na ko kung nanay sige katawa. Oy, nanay. Ayaw kay palabi, nanay. Great ako kasi Irina Lozano. Kaila ko na. Sige pa. O si Tatay Sinso pod Lozano. Ingnas tatay ha nga mag-maintain og EXL Makabuhay Capsule. Sige, salamat Angela. God bless. Ayan. Dirita. Lain pa nakasulod na si 795. Hello, good morning 795. May I know who's on the line please? Hello. Hello. Yes, ang tingog murag naa sa kuan, naa pa sila sa opisinang wa pa kagawas. Hello 795, kinsa ni? Si
Yan. Yan ng Mamali. Mamali. Kumusta ang Mamali? Okay ra gyapon. Daghan gihapon isda skilid. Yan. Yes po. Pwede na ko mahibalan asa ka nga puroks Mamali. Korok duibe. Purok 9. Akong tag-ano na, asa na dapit? O sige. Tapad na sa 8. Dili. Oh, Tapad sa city. Ayatada! Ikaw, lagi biradawin pataka ka. Anyway, sige yan. Unsay sulod sa mystery box, kantidad 400 pesos. Tubig. Kambyoin na yan. Ako'y naluoy nimo. Kambyoin, naghatag na gani kog klo nga plastic. Plastic. Basta tanan nga mga butang plastic diha kasugod ha. Ayaw lang ng imong silingan nga plastic. Ha? Nakoy nadungog diha yan ningingong Marites. Wala. Ha? Taklob sa galon. Taklob sa galon. Final answer. Final na. Wala na. Sayang yan. Uy, nawas yan. Yan, nganong gibiyaan man minimo. Salamat yan din ha, taga barangay Mamali. Ayan na mong hawa sa plastic. Plastic na gina. Salamat sa tuwang mga viewers. Iso kay tinanawas to ang engineer ba kay. Piti daw, grabe daw, waragwag daw ang signal karon dito. Mary Joel Bagay Nugas. Hello sir. Ha. Kadiyot lang, gisapaw ang isa. Salamat nakasulod yun ko pero wala gyud makatag-an watching from Bilawan. Bitaw no? Sige lang. Ana man ang kinabuhi. Naagyoy mga butang nga dili para sa tuang karong mga panahon na. Oga asahin na ninyo. Ang butang bisan pagkuhaon nila nga para sa imuha gid na. Di ba? Ana magina. Sir, pwede mo balik og tagna nga nung di god. Okay kayo. Ha? Daghang kayong gustong mo balik nga dili makabalik. Pero naay uban nga di gani gusto mo balik pero nakabalik. Ugot naman tagkaroon in town. Si Fe Huluyohoy, good morning. Salamat. Si Ruing, akong tagna, ana, plastic sa pulbos. Si Alexander ni ng Kamanse. Sana? Plastic sa pulbos? Doon na ba'y plastic sa pulbos? Pulbos siguro niya. Sudlanan plastic. Ana siguro. Hi kang Fe Huluyohoy. Good morning ha. Taga Mamali na po siya. Tubig akong answer. Ayaw ng tubig. Dili na mao ang answer kay plastic na gani nagtubig-tubig pa. Oh my goodness. Pwede mo apil biradawin? Ay na mag-apil-apil di alolo. Ayang gani haraman ko nagbanigat ka balo mag-usay tubag. Oh my God. 029, good morning. Hello, good morning. Balik sa tawag. Kinsa na palihog? Mary Jean, sir. Mary Jane ng Di sa kulian. sa Kulian. Yes, Mary Jane, sa pagbalik unsay tubag? Kuan na, sir, kanang plastic na balunan. Plastic nga balunan. Final answer. Final. Sayang kaayo. Oo. Sige lang, better luck next time. Salamat sa tawag. Salamat, sir. Bye-bye. God bless. Okay, diri sa ato ang panaguban-uban karon panahon na nga atong ipabuhagay sab. Piyain na ninyo ang mystery box ato na nang dungagan pagkaugma pohan. Iris na sana ha. Kay diri na nato ipabuhagay ang atong pangutana atol sa pagsaulog nato sa atong selebrasyon sa anniversary sa Radyo Birada 92.5 mga higala. Hala, sige ha.
Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Ang pangutana na to mga igsoon nga kantidad o isa ka silupin o isa ka kining gift pack. Oo, grocery items. Oo, grocery pack na itawag na. Para di maglibog. Gikan sa ato ang halangdong konsihal nga nagpangga kanato JR Pang. Ang pangutana inine. Unsay pangalan sa asawa sa presidente sa Radyo Birada 92.5? Tama ba itong question? Oh, sige. Unsay pangalan? Lisod man na, oy, lisod. Sa bagay, sa ato ang mga suki nga tigpaminaw yun, nakabalog yun sila. Sige, atong dawanton ang ato ang caller. Hello, good morning. Hello sir, good morning sir. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? Si Mary Jane yapon ni sir. Mary Jane ng Kulian, tama ba? Oo sir. Halak. Human naman dahil ni Mary Jane daw. Oo. Mary Jane? Yes sir. Oo, nanawag among abogado dili na daw si Mary Jane kay human na. Nanawag din si abogado di sir. Oo. Nidaog na day ka Mary Jane? Oo, nitawag po ganina. Mary Jane, salamat ha. Ato na lang ihatag sa uban. Sige, thank you. Oo, God bless. Sige, dirita kang 697. Uy, salamat day ka. Congratulations day kang Mary Jane. Nakadaog naman day ito, no? Sige. Diri na nato ihatag sa uban nato. Si 697, kadiyot lang 697 kay naibot ang akong gisulod. Naibot. Hello, 697. Hello. Yes, good morning. Good morning, Sir Wing. Yes, ma'am, good morning. Kinsa ni? Roslyn Tracolius ni Nangod-Say. Uy, Ma'am Roslyn. Oo. Sige, di na ta maglangan, Ma'am Roslyn, kay nag-apastas oras. Ang pangutana. Oo. Ang pangutana nako, kinsa unsay pangalan sa asawa sa presidente sa Radyo Birada? Si Ma'am Lovely Labra. Final answer. Final answer, Sir Wing. I'm sorry, my love. Sorry ma'am, mali. Okay, Sir Wing. Salamat. Salamat. Bye-bye. Dirita. 524. Hello, good morning. Hala, nawag kalitanan. Nawa magkalitanan. Kadiyot lang. Ang akong pangutana, ang asawa sa presidente sa Radyo Birada. Oo, dili. Kining asawa sa station manager. Di ba? Ala. Nestor, si Kuya, good morning ha. Agasa manggaling ka karon. Salamat sa imuha nga pag-view ha. Diyot lang. Asa man na, cellphone na nabilin? Basig mauna ang katong naapoy nanawag sto asa man na nga kuan Vivo? Vivo tanawa daw, i-check daw. Dunay pangalan sa likod? Dili na mao. Okay. Palihog ko katong nagtanaw nagtutok sa tong live ha. Doon na tayo lost and found mga kabirada. Public service muna tayo mga kaigsuonan. Doon na nabilin no sa asa ni nabilin Birada Dave sa ER? Oo, dapit ER Mall. Paki-claim ninyo kasi tag-iya ni ini nga usa ka paper bag, no? Dunay sulod nga mga tela. Unya duna pag yung cellphone mga igsoon, ato lang ning ipa-describe kung kining unsa ning nga klase nga cellphone ha. Oras mga igsoon, agay nako gamay na lang ang nahibilin sa tong panag-uban-uban. Try nato na nga paningkamot mahuman ning ato ga pagbasa maayong buntag sir, ahamo palit o EXL Makabuhay Capsule da sa butika, bisag asa nga mga butika available ang atong EXL Makabuhay Plus. Ang katong atoa nga igsoon nga nawad-an og cellphone. Oo, paki-claim dire unya paki-describe kung imuha ba gining cellphone.
Oo niya, dunay paper bag mga igsoon nga sud tela. Salamat kayo sa ato ang kining mga buutan kayo nga mga tricycle driver, bao-bao driver. Mao ni ang naghato dire. Okay, salamat kay Reden Jose. Oo, sa bao-bao nga color puti ang iyahang nga body number. God bless you nimo sir. Sa 2194 nindot ni sakyan ni nga bao-bao kay matinahoron matinud-anon ang ato ang driver na si Sir Reden Jose. Naguli dire sa paper bag nga dunay sulod tela unya kining cellphone pod. Same ra ang tag-iya ani siguro? Kani nga paper bag Domingo na nabilin siya ha. Ken ang phone dai mga igsoon lahi pod ni karong adlaw pod. Oh, salamat kay kay Reden Jose. Okay, salamat kayo. God bless nimo ang mamang driver natin na bao-bao driver. Uy, nindot na ato anang i-mention ang iyahang body number be. Kay mauna ang dapat sakyan nato sa atong mga igsuon kay trusted na. God bless you nimo sir. Oh, kay kining ubay-ubay pa nga panalangin ang imong madawat. Ang matinud-anon nato nga si Reden Jose, ang iyang body number nga bao-bao 2194. Oh, kisa to'y tag-iya ni ini nga paper bag nga dunay sulod tela. Og lahi pod ni no ang tag-iya sa cellphone mga igsoon. Sa inawad-an na binlan og cellphone diha nagsakay og tricycle, ha? Diha sa ER. Oh, ayay gyud. O tungod ni ini igsoon nga ato ang sunata. Nagpahinomdom ni Stua nga wa nagitay oras na hibilin mga kabirada. Pasensya na mga igsoon sa mga wa nako nabasa ha. Pasensya na pod sa mga kabirada nato nga kining wa intaw nakasulod sa tawag. Salamat kayo sa inyong pagkuyog mga igsoon ko. Ay mong kabalaka kung wa pa mo natagbaw sa ato ang programa. Pwede ninyo ni ma-review sa atong YouTube channel. O atong YouTube channel. Hindi naman ko kaistorya. O sa atong YouTube channel. O nga Kuya Wing Kawili nga channel na to. O nga, pwede po ninyo ma-review sa ato ang Wing Stories nga Facebook page. Kauban po ang Radyo Birada Mati nga page mga igsoon. Busan ini karon sa atong panaguban-uban. Ako na laning tikyo pon sa pag-ingon. Kung gusto ka nga sila kanimo mawili, hala pagkuge. Daghang salamat bibi kinilagay Birada Wing Kawili. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Og ikaw higalag mahal nimo imong pamilya. Lawas nimo atimana pakauna og gulay, prutas ug uban pa nga masustansyado, di ba? Babay kaninyong tanan. God bless everyone.